Nangandam sa pagpuyo uban sa mga anghel. Roma Kapitulo 12, versikulo 1. Busa hangyoon ko kamo mga igsuon, tungod sa mga kaluoy sa Dios, sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon nga mga halad nga buhi, balaan ug hinangponon sa Dios, ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Kita walay pagduha-duha, nga ang mga doktrina nga atong gihuptan karon, mga presente nga kamatuoran ug nga kita nagakaduol sa paghukom. Nangandam kita sa pagsugat kaniya, kinsa giubanan sa usa ka panon sa balaang mga manulunda, mupakita diha sa mga panganod sa langit, aron sa paghatag sa matinud-anon ug makiangayon sa katapusang paghikap sa pagka-immortal. Atong gihangop ang kamatuoran sa Dios uban sa atong lain-laing mga galamhan, ug samtang kita ubos sa impluwensya ni ana nga kamatuoran, kini makatuman sa buhat alang kanato nga gikinahanglan aron sa paghatag kanato ug moral nga kaangayan alang sa gingharian sa himaya ug sa katilingban sa langitnong mga anghel. Anaa kita karon sa workshop sa Dios. Daghan kanato mga hait nga bato gikan sa kwari. Apan samtang kita mukupot sa kamatuoran sa Dios, ang impluwensya niini makaapekto kanato. Kini nagbayaw kanato ug nagtangtanggikan kanato sa tanang pagkadilihingpit ug sala sa bisan unsa nga kinaiyahan. Sa ingon kita andam nga makakita sa hari sa iyang katahom ug sa katapusan makigiusa sa putli ug langitnong mga anghel sa gingharian sa himaya. Dinhi nga kini nga buhat pagatumanon alang kanato. Dinhi nga ang atong mga lawas ug mga espiritu kinahanglan nga muhaom alang sa pagka-immortal. Anaa kita sa kalibutan nga supak sa pagkamatarong ug kaputli sa kinaiya ug sa pagtubo sa grasya. Bisan asa kita motan-aw, atong makita ang pagkadunot ug kahugawan, pagkadautan ug sala, ug unsa ang buluhaton nga atong buhaton dinhi sa wala pa makadawat sa pagka-immortal. Kini mao ang pagpreserbar sa atong mga lawas nga balaan, ang atong mga espiritu nga putli, nga kita makabarog nga walay mantsa, taliwala sa mga dunot nga nagdagsang sa atong palibot niining katapusang mga adlaw. Ang kahayag nagdanag sa tin-aw, ug walay usa nga kinahanglan nga ignorante. Kay ang halangdon nga Dios mismo mao ang magtutudlo sa tawo. Iyang gilaraw nga ang dakong hilisgutan sa reforma sa panglawas masamok ug ang hunahuna sa publiko mapukaw pag-ayo sa pagsusi. Kay imposible alang sa mga lalaki ug mga babaye uban sa tanan nilang makasasala, makapahimsog nga makaguba, makapalig-on sa utok nga mga batasan sa pag-ila sa sagradong kamatuoran, diin sila pagabalaanon, dalisayon, ituboy ug himuong angayan alang sa katilingban sa langitnong mga anghel sa gingharian sa himaya.